Selfie-selfie ko din napita. Eh, kanindot kay lugar. Ay, kanindot. Grabe siya kuha, oh. Ay! Grabe siya. Uy, tunya, gaunsa man kadya, Uy, oy. Dolor, mangalit man ka. Uy, day, ganina ra jud ko nangita nimo. Ano naman, day? Sige, pangita na ako. Ganina ra ko nangita nimo kay naglagot ko nimo. Ha? Maglagot ka na ako? Unsa may saan ako nimo, be? Ano maglagot ka man ako? Ganina ra ko nangita nimo kay nabalitaan ako ang akong imong simpangkong ang akong uyab. Ha? Simpangkong? Ay, Ginoo ko! Katoy mo uyab nga upaw? Wa ko'y panahon ato, day, Dolor! Kung sa'y way panahon na nakita ka man ka, grabe na imong naka. Sus! Animal kay ka, bakakon pag ka hudas, ahas. Ay ko ing naghudas, Dolor, ha? Kibaw ka? Sa tanan na kong barkada, ikaw rin na kaingon ana. Ha? Ay, paging ana. Nagbaga lang ng lips nimo nga itom ay. Ingon pa dyan akong hudas. Tanan ko mga akong grasya ay ko rin apil ba kag pakaon. Ming ana pa na kong hudas. Hmm? Kapag kilay. Ha? Lamoy boy na kanako? Ang akong uyab imong isimpangkong? Unya, karon namoy kagamay ra imong katida na imong akong uyab dako gitong katida ug ikumpir na imong nagasto. Dako na kog gasto sa akong uyab na imong giilogon. Hoy, Dolor. Para masayod lang kano, kanang upaw nga akong gihatag nimo nga maimong uyab, ako nang kaila ako nang gihatag nimo para na nimo. Ya ako pa'y mangilog og uyab. Pag sure ka diha. Ay paging ana, Dolor, ay. Sa tanan ako jud ikaw ra jud tayo nakaingon ako ana nga ing ana ko. Pero karon, ha, putlon to ni Dolor. Wa jud ni ayo. Ha? Gihatagan ko nimo tong upaw nga uyab. Ya ikaw ra sa imong una igtukod. Ay, sus, Ginoo ko. Traidor jud ka sa usaon to niya. Sus day, Dolor, gahi jud kay kag-o. Sa kung saan ti kag pasabot. Ino pa jud ko nimong traidor. Gibuhat na akong tanan para ninyong duha sa inyong kalipay. Nya karon inom pa jud ko. Ang may-ani nimo no, ayaw na lang kog tagda, ha? Kasabot ka? Kasabot ka? Mo na imong gusto nga putlon? Oh, screw, deal. Wag na problema to niya. Nan karon kay ato naman yung putlon. Wala na tayo hilab tanay. Kasabot ka, Dolor? Kasabot ba ka? Ha? Ini ko gusto nga pakapakon ako nimo, ha? Unya day, ug ato ni putlon. Nya makalimtan na na imong utang nako. Ay, ang utang ko, no. Sus, Ginoo ko. Utang? Naningil ka? For your information, mas utangan pa ka na ako. Usay utang? Ako utangan ko nimo? Uy, naunsa man itong katunya eh. Ako may may utangan, ikaw may naiutang nako. Ha? Ako? Ni utang? Pag sure eh. Sumagod. Nagpamanicure nimo, sa imong credit kung credit nimo, sa imong bayaran sa kuryente nimo. Bayad sa tubig. Nanguwam ka na ako, ana. Ya karon ingon ako na pag-utangan. Ay, sa imong credit. Usay imong credit? Home credit. Oh, sa man day. Katong ingon ako di ko nung ako imong gipakuan day. O ako lang pa kunuhay nga ako yung nagpakuan Hoy, diya. tunya. Uy, Ay, day. pataka istorya dia tunya, oy. Ay, pagingan na day, oy. Ay, saan man tao pataka lang makatabi, oy. Karon sa man ko nakautang nimo wala niyo lana, Suma, oy. ang upaw nga imong uyab nang huwan pa nako tungod kuno nimo. Oh. Oy, Suma, naningat ka. Bahala na mo. Kay nalipay man ka Ay, upaw. pagingan na, oy. Ay, panukod nako. Kay wa. Oy, ikaw, ikaw tayo kay ka. Papa diya. Basta na ng baba nimo ay. Waso. Ikaw ang imo, dauga. Uga. Kuha man hilabti. Ah! Ginoo ko nimo. Nang naong nimo? Mais. Ah! Mais ka lang. Ang grabe. Ay, ayun na lang. Ang baba Ayun na nimo lang ta. ay. Sus, Sus, habad na Lord. lang Ambot na natunya. lang. Ay, katunya ay. Ngano manghapak man ka? Katunya Ngano oy. manghapak Ay, man gusto ka? nimo. Ha? Ha? Ikaw, ako'y gustong away kay ngano. Kapoy kay na. Kung ganahan ka pa barangay, ka barangay ka. Oh, sige pa barangay. Ay, ato bangon te kabsan asa nga barangay. Bisan asa gyud abot man tato sa Sus, hadlokon man ta nimo oy. Day, for your information, gusto lang og barangay para masito lang ta. Wala ko ingon nga pa barangay para mag-away pa og dako. Para dili na kasi panghilabot na ako sa kinabuhi, oy. Ha? Hilabad na kay kasuod din napita ay sa barangay ay. Gaw na kay kadungog nimo. Hmm, mao din na imong gusto. Ang ano mangisog pa man ka, mag gusto mo di kag masitol ra ta. Nya, ba nimo piti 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 na imong ba. Sus, Kinsa magidi makuan nimo na day, Dolor. Kalmahon na jud ko mga pagkabayot no. Ikaw may dagpi nga dagpi na kay kaay. Din chichiritsi boritsi ditso. Wala nga. Kinsa may di malain ana. Kanang mga pagka-traidor nimo mo akong kalagutan nimo gyud. Sus, Kanang dili. usa kina nga kanang word nga traidor mo dili akong kalagutan nimo. Dili nila ng Kay- traidor traidor. Eh, puto naon wa man kay ebidensya nakita. Uy, nakita lagi sa kong wak mata day. Sure eh. Kita dyan ako. Sure ka? Di ko mo sukmat nimo og wa pa nako makita. Butcher ka? Ako gusto ta magsitol ta. Okay, okay ra maghapon ko. O sige, ako na ni kuan para dili na maglalis. Ah, dili ko kahilabot nimo. Dili ko kahilabot nako. Kana imong upaw nga uyab. Ay na napadaulan ako. Kay dako Ayun, na ba nag-utang nako ah. Ayaw lagi si panaway ng upaw. Uy, ko ba ba, ba dili mo ba mo na kita kita maghuman ani. Nasakitan ka lang. Oh, masakitan gid ko. Wala tinuod. Mahal kay kanako, mahal kay kanako ng upawa. Na imo pang Wow. sus, ba ba kanay ba ba nimo kanay imo ba ba. Pipino ko kana maba agid ba? Oh, natural na noy. Pipi ah. Gusto ka ka masitol ta kanay mo ba pahunungan na sa taon na uy. Ayaw na lang, ay, ayaw na lang. Para ma la ma kuan na bitaw ta kanang nantay kaglingong kuan ba kanang kalinaw bitaw. Ay lang tingnan, ay lang tingnan, ay lang dak ah. Ha, sige na, black ako kay samo kayo. Sige na ha. Ayos sa lakaw dai uy. Ayos sa lakaw. Uy, no. Ano ba ka oy? Ayaw ka ana di oy. Manguto mo ka bay. Ikaw bi, ikaw bi. Ikaw. Ya, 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 ya.